Doon na display nga fireworks ug uban pang klase sa pabuto sa Oval Plaza sa General Santos City. Mas barato daw karon ang presyo itandi sa milabayng tuig. Samtang hugot sab ang monitoring sa otoridad, batok ilegal nga pabuto. Ano ang report ni Abby Caballero? Kapin 20 ka stalls ang nag-display og fireworks ug managlahing klase sa pabuto dinhi sa Oval Plaza sa General Santos City. Sumala sa mga mamaligyaay, hinay matod pa ang palit sa ilang mga produkto ni adtong Pasko. Hinuon malaumon sila nga makabawi karong bispera sa bag-ong tuig. Itandi ni adtong milabayng tuig, miubos og 10 pesos ngadto sa 150 pesos ang presyo sa pabuto karong tuiga depende sa klase. Ang sparkler mapalit sa 70 to 100 pesos, ang fountain 40 pesos to 1,000 pesos. Ang quitis mapalit sa 150 to 300 pesos ang pulo ka stick. Samtang ang fireworks anaa sa 800 pesos to 20,000 pesos. Medyo matumal ma'am, di kumpara yung dati last year, medyo malakas yung binta namin. Sana itong darating na 31 makabinta kami para makabawi kami naman sa capital saka yung renta namin dito. Di tulad nung last year, mahal. Ngayon nagbarato na. Maganda yung baligam, yung quality at saka yung walang pamak. Apan padayong pahinumdum sa otoridad nga ginabawal gayod ang paggamit og ilegal nga pabuto. Sa dato sa DOH-12 niadtong December 21 to 25, unom ang natalang samdan tungod sa ilegal nga pabuto sa rehiyon sama sa 5-star, boga, whistle bomb ug triangle. Sagad matod kanila na samdan ang kamot. Hinuon, minor injury lang ang naangkon sa mga biktima. Samtang hugot ang monitoring sa otoridad, batok ilegal nga pabuto, ilabi na ang large size nga Judas Belt, Watusi, Super Lolo, Lolo Thunder, Goodbye Philippines ug uban pa. May taga-issue tayo na nag-check diyan kung kukumpiskahin talaga para ma-ensure yung safety ng lahat ng tao. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.